ang matod pa sa philosophy mga igsoon, the inherent longing of human being is happiness. Motoo mo ana? Mao gid na siya ay pinaka sentro sa tanan natong gibuhat o giplanos kinabuhi kay nangita gitag kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Inamusta man karon, malipayon ka? Ana. Kanang wa mo lingi, sorry na lang, pasabot, wa mo'y kalipay. Unyaon sa may gitanyag ni Kristo para makasinati ita aning atong gipangita nga kalipay, iya tang gisugo. Usa ka sugo nga ang mahimong bunga maogyod ang hingpit nga kalipay. Nya unsa maning sugua? Paghigugma ay kamo. Ang gugma maura gyud tuburan sa kalipay. Mohonong naganig higugma ang usa ka tawo, mawa sad nang iyang kalipay. Automatic gina. Oh, kanang na nagkosmod ang mga naong, wa naman na mo higugma. Kinsa dinhing asawaha nga kanunay gyung malipayon kuyog sa iyang bana, gikan atong pagkasal ninyo hangtod karon na wa gyud ka makayaw-yaw, wa gyud ka masuko, tasa kamot. Di ay ni isang usa, tsikapa lang ya ninyo o tinuod ba na? Anang wa gyud ka yaw-yaw, wa gyud ka masuko, wa ka mahiubos. Kana tungod na kay wa siya mohonong og higugma. Mao bitaw na sa kaminyoon, ang gugma, ang basihanan sa paghigugma ay dili lang ang kalipay, apil sad ang kasakit. Maghigugma ay gyapon dili lang sa kahamugaway, apil sad ang kapitos. Dili lang maghigugma ay panahon sa maig panglawas, hasta sad og masakit na. Ana, pasabot ay gyud hunong og higugma. Oy, naiuban, masakit na gani, magyaw-yaw rin. Ay, bugsaba diyan. Lain bining lawas na ko. Ay, tiwasono na noon ka, magsige na noon ka kasuko. Musabot na gyud ganang wa na gyud kay kalipay. Diba? Kung ang bana makapangapit, yaw-yaw dayon. Ayaw, hay naman daytong for better or for worse. Diba? Ang bana dili na mohatag sa kwarta, yaw-yaw dayon kay gisuyops bana dito. Yaw-yaw. Hay naman ditong for richer or for poorer. Ana. Basta di ta mohunong og higugma, malipayon gyud ta. Nakaron, unsaon man aron dili ta mohunong og higugma, gisulti gyapon ni Hesus diri sa ebanghelyo, ang labing dakong gugma nga makabuntog sa tanang kasakit o tanang mga kasuko o sa tanang mga yawa sa kalibutan, maogyod ang pagdesisyon nga magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Mao kuno nay labing dakong gugma ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ngiko na be, lingian sa na imong tupad. Ing na andam bakang magpakamatay para nako. Ing na kono. Pangutan na ba? Ing na andam ka magpakamatay para nako. Nya mayon gani siya sure. Ing na dayon congratulations. Hingpit ang imong kalipay. Pero di gani ka andam magpakamatay, aka na. Siguro gyud ka nga mag-on and off na imong kalipay. Lipay kay kabuntag, suko kay kaudto, lipay na sa kainig kahapon. Nya mamalikas na sa kainig kagabi. On and off ba? Lipay ka karong adlaw, kusmod kay kag naong pagkaugma. Gitawag na sila moody. Mood lang. Hangtod, mamud-mud yun imong naong. Ana, ha? Pagpakamatay yun.
Nakaroon, unsa may pamaagi aron ta mga matay. Gitawag ni nako practice og patay-patay. Ang una, mo desisyon gyud ka nga modawat nga way reklamo. Kana mo nay first nga act of dying. Dawata ang tanan nga way reklamo. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Practice ba? Ing na siya, maging sino ka man, tatanggapin kita. Sige na. Adi mo ka mo Tagalog? Ala, Binisaya, bisag unsa pa ka, di ka atrasan. Sige na. Sayop, matingal ito. Di mati ito maong Tagaloga. Sige, in-Englisa na lang. Whoever you are, nothing gonna change my love for you. Ay, may nindot na paminahon. O na ha? Dawat nga way reklamo. Mo bitan na, moingon jud ko, kamong nangiskis anang inyong kilay, kamong nagkolor ana inyong buhok, kamong nagsigi og paputi ana inyong naong, kamong sigig inom anang pil, siging palaygit, siging gamit anang mga ayudi tungod kay di mo kadawat og bata, kamong sigig paningil anang utang, siging kiha anang inyong mga silingan, siging pangural anang mga daan sa inyong silingan nga di gyud mo kadawat nga ang inyong tugkaran agianan og tao, kamong tanan nga naghimo ani wa na mo'y tinuod nga kalipay. Magkusmod gina inyo mga naong, ratulon kay mustanan, dali kay mong masuko. Tinuod, dili. Awa, sugod lang. Ang sunod, nga buhaton, practice og patay-patay, matod pa ni Kristo, ihatag ang tanan. Ihatag yun ang tanan. Tanan. Mauto katong biyuda, hatag tanan. Katong batanon nga nangayog langit, ingon siya, ibaligya ang tanan o ihatag ang tanan. Di ba? Hatag yun ang tanan. Lain na sang lingi. Na to pag musunod, bagit mo, sige. Ing na dayon, ing na imong tupad. Ihog jud ka ni mos kulikta ang tanan ron. Ing na ko no. Pangutan. Pangutan abay na. Ihog juga ni muskulikta ang tanan. Oy, mag-reserve gani ka para sa imong self. Timan ha? Mag-reserve gani ka para sa imong self. Mawa dayon imong kalipay. Because love is always other-centered, dili self-centered. Mas self-centered gani ka, di na na love, pride ang tawag ana, pride. Ako. Mag-unsa na lang ko. Kana, patay imong kalipay diya. Ay ko niyong tutuki. Tinuod na. Ikatulo, mao na lang ni last, napamaydaghan, kanina lang last ha. Unsa to yun ha? Dawata ang tanan, nga way reklamo. Sunod, ihatag ang tanan, way ibilin para sa kaugalingon. Ikatulo, tumana ang tanang gisugo sa Ginoo. Tanan yung gisugo sa Ginoo. Kanang mo siya, kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas, ayaw nagreklamo ana, sunda dayon. Basta pulong sa Ginoo, sunda gyud. Kanang ningon ang Ginoo, kung kamo magpautang ay namo paningil og bayad, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw gyud paningil og bayad. Kanang ningon ang Ginoo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinigbawia, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw na gid nagbawia. Hatis tingin ninyo, malipayon kay mustanan. Pero suway bawi anang gikawat, magpinatyanay mo. Wa na kay kalipay. Suway sukol anang nitamparos nimo, wa na kay kalipay. Yan ingon pag Kristo, iampo ang maldisyon nimo. Kanang mga taong nagsigig buhat nimo og dautan, basli og maayo. Kana buhatan na.
malipayon kay kastanan. Wa gyud pulong sa Ginoo mga igsoon nga dili maghatag og kalipay. Tanan nga gisugo sa Ginoo, pulos gid nga makalipay, tinuod nga kalipay. Mao na kung sundo na nato, diretso kita ngadto sa kalipay sa langit. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Pedro giila gid niya nga Ginoo, o dili siya Ginoo kung dili ang Dios nga mao si Kristo. Nihapa si Cornelio sa iyang tiilan kay ni simba ingon si San Pedro ay ayaw kog simbaha kay tao ra ko. So pasabot ang sundon gyud ni Pedro mao si Kristo. Sa ato sang ikaduhang pagbasa niingon diri maghigugmaay ta kay ang naghigugmaay nakaila sa Ginoo kay ang Ginoo gugmaman. Nya kinsa man ning maghigugmaay ang nakaila sa Ginoo, wa magpaka Ginoo. Sa ato sang tubag sa Salmo, nindot kayo no, ang Ginoo, unsa gito? Ang wa na mamumtingog diya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa ta pagluwas sa Ginoo? Pinaagi niya po gugma. Mao bitaw na dinhi sa atong parokya, kamong gasigig palit og slots, congratulations kay nahigugma mos Ginoo og sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit og slots. Yes. Kamong gasigig pabungol-bungol, congratulations. Advance congratulations kung mamalit na mo og slot. Pero di gani gyud mo mamalit, woe to you. Wa gyud mo'y tinuod nga kalipay. Salamat sa namalit og slots ang atong SBF DAG na natay halin nga 19,865 ka slots, napatay 40,135 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Ato ning gamiton para sa atong kumbinto. Rough lang ni nga report kay upa man ginamo gi-itemize kaayo ang total natong kaning cost sa atong kumbinto karon based sa mga contracts o sa kaning nagasto na nato niabot na og 38 million. Kana ba atong kumbinto? Nya ang gibuhat karon mao na ang paghimo sa atong elevator. Mao na pinakadako rong trabaho diha og sa atong opisina og sa kusina. Kana na lang tulo, elevator, kusina og opisina. Aw kana pa ding atong fasad diha, atubangan, tiwasonon pasad na. Nya 38 million. Ang atong nabayad sa atong mga contractors mga 27 million. So napatay mga 11 million nga wa pa mabayad. Nya ang ato sang nahuwam out aning 27 million naasas mga 8 million. So napatay mga around 20 million gyud nga erase. Mao nay equivalent aning 40,000 nga kapin nga slots. So kung paliton ninyo tanan, malipay ang atong contractors, malipay ang ato sang gihuwaman kadtong mga manggiloyong tao nga nipahuwam nato kay ato man silang mabayaran. Pero di kita mamalit ani, di kita mahigugma, magpabilin sad sila nga magsigig paabot. Ay magduko-duko diha kay wa man sa kumanghuwam ninyo. Salamat sa atong DCHS, ang atong Divine Cleansing, Healing and Strength, katong special slot. Nahalina na tag 29,382 ka slots. Gamay na lang yung kayo, mahurot na ni karon 618 ka slots na lang ang nahibilin. Yes, wakwa. Tag 200 pesos per slot. Tiwasan na ninyo, hotda na nigpalit, 200 rabitaw ni. So kung naamoy 700, palit dayon. Besa kung sang adlaw, basta nanamoy extra nga 700, palit dayon kay aron atong gamiton sa atong mga slots. Ang ato sang DSAP na apatay 7
7 ka slots nga kuan atong gi-open tag 500,000 pesos per slot kay 193 naman atong halin nya napay 7 ka slots nga tag 500,000 para ni makumpleto masirado lang 200 ka slots para ni sa ato dihang Columbari. Ang ato dihang cooperative nga Sub Filisco or San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative na-registered na sa CDA, na-registered na punta sa BIR, nag-process na takaron para sa mga legal requirements para makatukod na tagsugod sa atong Columbari. Pagpaka na to ang Ginoo, nag-progress siya. Ang ato sang CTO, nakahimo na sa tag-additional nga 4 ka balay. Gusto mo mutanaw? Sige, number 77. Mauna siya ang before, niya ang after. Mauna na siya. Di gyapon kay nindot, pero sige lang, arang-arang na itong una. Ang ika-78, mauna siya ang naong sa before, niya ang after. Mauna na siya. Ang ika-79, mauna siya ang before, ang after. Mauna na siya. Ika-80, mauna siya ang before, niya ang after. Mauna na siya. O, di ba? Pakpak. Para sa nis na malit og sitiyo. Naghatag batag kalipay aning atong pagpamalit og slots o kasubo? Kalipay. Kamong namalit og slots, nasubo mo o nalipay? Nindot tayo. Palit pa more.